Sumoto, nga samtang nagpaabot ko kay Charlie. Murag nahimo na akong diary ang message box na mong duha. Nagsige gihapon ko og send og message ana niya, bisan wala ginya niya nangasin. Kung naibanding ming magbarkada, unya naay mga pictures, ginasend nako na og apil saya. Dala na gyud to sa kamingaw nako og para pod na siya tan-awon og mohuman na siya sa training. Kay basin unyag curious siya sa mga nanghitabo sa gawas pohon. Daynay ka sa ana nga dibu sa amo ang isa ka barkadang laki. Ug natungnan jud tong Domingo pod maong nakauli mi ana. Pero nagkasinabot mi nga sa island resort nga duol sa mua mag-celebrate. Halos natigo ming magbarkada. Si Charlie lang jud ang wala. Lingaw-lingaw, dula-dula, ligo-ligo, kanta-kanta, istoryahanay og bisan unsa na lang. Niabot sa point ka na ay gipangutana si Ayan sa kuha. Kini siya, what if pa lang niya? What if na nakauban si Charlie dito sulod sa training camp? Kaya di ba naman po na yung mga babaeng trainee sa sulod? Human kay na-develop siya. Kunya pagawas kay mauna ang mas love niya. Unsa imong buhaton? Naniga na ang mga mata sa mga barkada na mo naminaw. Gilabay din na ni Trina si Ayan og Cornic ang ganaigo gyud sa may agtang. Grabe na pong lalis ni Ayan og Trina. Kay mauligi nga dili daw na angay ipangutana. Perting pangatawa na lang namo nga naminaw nila duha. Gamay sipyat raligi sa istorya. Sila na dayon ang magtiging duha. Dugay pa yun na kay sila nahuman og tinubagay. Si Trina yun ang na-trigger sa mga what if ni Ayan. Nikatawar ako pero sa kong utok, natandog pud ko sa pangutanan niya. What if bitaw oging ana ang mahitabo? What if ni asa raday ko sa wala? What if sa sulod sa isa ka tuig, na-realize ni Charlie nga malinawon di ay iyahang kinabuhi nga wala ko? Or what if nakita siya mas better pa sa kuha? Magunsa ko og maabot man gali na ang panahon. Sa moto nga dugay pagid namong tambay didto. Nakapanghinokto ko samtang nagtan-aw sa ila nga nag-enjoy og kanta-kanta. Taod-taod kay ni duol na si Trina nako. Hingon siya nga, ayaw ra pa apekto atong istorya ni Ayan ha. Tayaon yun na siya guto. Tubag ko nga, what if bitaw no? Unsa kong buhatan? Tubag si Trina, Hays, ay nasigo na huna og negative oy. Mubalik to si Charlie nimo. Kagamay ra ng isa ka tuig. Kabalo ka, ang tinod nga gugma, dili-dali mawala. Maong tanggalan ng negative thoughts nimo dira. Tubag ko nga, naman po'y point si Ayan. Dilista ng higayon, nasa tuwang swerte. Usahay sulayan ta sa panahon. Tubag si Trina, hinoon, nanataan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Pero sa karon, di naangay problemahon kay wala pa man naabot nga pagsulay ba. Ay nagnaan na sa atubangan na yun nimo, usa ka magproblema. Pero samtang wala pa, ayaw usag ka balaka. Kung unsa ang naa sa mga atubangan karon, dito lang i-focus imuhang atensyon. Motong giduol ni Trina si Ayan, og silang alpha pod kay ni duol na sa kuha. Na sila'y mga nindot nga gipang istorya sa kuha. Ug didto pa lang nabawi-bawi gamay ako ang kumpiyansa sa kagalingon. Tama man pod si Trina nga di sa nako angay problemahon kay wala pa man yun nahitabo. Diyon daghan pang mga okasyon og bandings na nahitabo nga wala si Charlie. Nagyoy kulang kung wala siya pero wa man gyud ko'y mahimo kung dili ang maghulat sa iyang pagbalik. Samtang nagpaabot ko, gatarong na lang pod ko sa kong pag-eskwela para napod ko'y ikapanghinambog niya pag-abot sa panahon. Graduation na hapit ni Charlie o giingnan ko sa iyang parents na pakuyugon ko dito sa Luzon. Pero pagtanaw na ako sa schedule na ako sa klase kay conflict yun. 3 days manggod ang magastos og di yun na ako pwede absina na ako ang klase. Sayang unta kaayo ang opportunity nga maka-witness sa iyang kalampusan pero di yun mahimo na isakripisyo na ako akong pag-eskwela. Bisan pag-adlaw ra kay naami importanteng activities na buhaton. Mo-graduate pa ba ako?
Pero pila ka adlaw usa ang expected na graduation day nilang Charlie. Grabe gyud na akong lipay. Kay ni kalitra na ugawa sa chat heads si Charlie. Hingon siya nga Lieutenant Charlie reports as ordered. Mao na iyang pinaka-message sa kuha. Ako siyang giingnan nga kagaray. Na-reply pod siya, I love you yam. Na-miss kaayo tika. Nitubag pod ko nga I love you to yam. Miss na pod kaayo tika. Nagtulo yun na akong luha, samtang nag-reply ko siya. Akong heart yun napuno yun sa kalipay. Kung pwede lang yun na way palungay sa tawag, pero kay di man pwede pa ang magtelebabat. Mong igo rayon mi sa gamayng istorya. Gaiyahay pamighinilakay anak ni Charlie. Nausap po dihang na medyo ni payat, siguro sa kalisod sa training. Pero wala lang gihapoy kausaban ang iyahang kagwapo. Nakontento na yun mi sa limitadong oras na nag-istorya pa lang ato. Okay na ang ginagmayng basta makaistorya lang kaysa pareha sa niaging mga bulan nga wala yun may kontakto. Hangtod sa niabot na yun na ang adlaw nga mulakaway na ihang parents o ihang ate. Murag ni Kuyo yun akong otok o kasing-kasing sila. Pero naara yun ko sa eskwelahan nga wala ako ang buot sa mga ginahimo. Isamot pag yun natong time nga nakita kog miss call gikan siyang ate. Lami lagi una-unahon og tuyok ang orasan sa wall para makagawas na didto sa laboratory og makaistorya na si Charlie usap sa mismong adlaw sa iyang graduation. Sa mo to nga pagpanggawas na namo kay nagdali-dali na dayon kog tawag siyang ate. Nai-program sa background nga saba og nakita na ko si Charlie sa iyang uniform. Hindi yun ako ma-explain ako ang gibate. Itulog yun akong luha nga nag-smile ko. Nga proud kay ko siya. Namahid pa na siya sa iyang luha. Guwapo kay siya sa iyang uniform. As in yun. Warapod na ako gidugay ang tawag para focus ra siya dito sa program. Paggabi na kay nana sila sa hotel, kuyog iyang family. Dito na may telebabad og taman. Og excited kay ko nga mauli siya pagkaugma. Gasabot nami nga hulaton lang nako siya nga mauli yun siya sa mga lungsod. Kay sakto ra pod nga mahuman akong klase. Mapod ang arrival niya sa airport. Dinalang ko patuga-tuga og sugat kay basin magkasalisi pa noon Manila. Bisan ako sulod sa eskwelahan kay nagsigir yun kog tan-aw sa orasan nga nasa bumbong. Hapil pod sa kong relo. Pariha ra ganing orasa pero yung ana gidi ay basta naa kay gipabot. Gi-estimate na nako daan ilang biyahe pa uli. Major class manggod nako to moong perting taasa sa klase. Then pag human sa klase, gi-contact nako sila diretso og asa na sila dapat. Excited kay ko daw moong wa na napuyo akong utok. Nasa layo pa lang ilang gihatag nga location og sa kong nahuna, kapin oras pa sila usa makabot sa lungsod. Moong nisulod na lang ko sa computer shop og naa ko'y gipaprint. Saktong paggawas yun ako human og paprint kay nilingi man ko ana sa kalsada. Mao po di ay ang paggawas ni Charlie sa sakyanan. Basta ligi kay gipasa gud nako na ang printed copy sa amiga nako nga nasa kong utubangan ug nagkabad-kabad kog dagan paingon kon Charlie. Di jud nako ma-explain ang kalipay kay mura kog batang gamay ato nga nabulag sa mama. Unya mao pay pagkita usap. Nidagan po na si Charlie pasugat sa kuha og open arms pod maong diretso miuga. Suman gyal sa kuniya og gituyok-tuyok. Wag yun may labot sa mga nananaw basta kay gimingaw mi sa usag-usag. Pagbutang na niya sa kuha, kay walang gihapon may magbulag o gakos kay pareho naman may nanghilak. Ginakisan ko ana niya sa agdan. Naghilak po na nga nalipay ang ate og mama ni Charlie nga nagtan-aw sa moa. Igong nakalma ming duha mo po'y pagsugod na mong istorya. Ni congrats ko niya og ingon siya nga i-surprise unta ko niya pero nataymingan mahinoon nga nigawas ko. Nag-I love you siya sa kuha og nag-I love you pud yun niya. Nadala yun may sa emosyong duha nga halos nakalimot na gani mi nga kinahanglan na namong mahuli.
Gidali na nakugkuha kong bag sa taas og nikuyog na lang ko sa ilaha sa sakyanan pauli sa mong barangay. Ako siguro ang kinaproudan nga girlfriend ato nga time. Then dito mi ni Charlie sa ikatulong row sa likod ng lingkod. Maong gawas nun raming duha nga galaving-laving. Wa gyud mi nagbuhig kamot ana sukad sa pagsakay. Gipakita po na niya ang ilahang graduation ring. Humani ang gitanggal o gisukod-sukod sa kuang mga kuyamon. Pero dako yun na ring maong luag ra kayo. Niabot na sa ring finger na yun human iyahang gikisan din akong kamot. Ingon siya nga, pohon. Maura iyahang naingon o iyahang gibutang siyang aping akong kamot na murag gani gihan. Wara kay mi nagsaba dito sa sulod kay naabya iyang parents sa ikaduhang row pod nga lingkuranan. Pero feel yun na ako kung unsa namo kami nga ang matagusa. Hangtod naabot nami sa moang barangay. Gihunong ko nila sa kalsada dapit sa mong balay. Pero nikuyog naman noon si Charlie og naog o giingnan niyang pamilya na ipananghi daw ko niya sa kong parents na mulaag didto sila. Paglarga na sa sakyanan kinagdagan na daay namong mga barkada paadto sa mua. Nakabantay di sila sa mong pag-abot. Layo pa lang yun na nag-iyahay na sila siya gitay. Kung sa kong reaksyon pagkita kay Charlie sa lungsod, ingato po ilang reaksyon hantod sa nakadool kay Charlie. Gamay na lang gyoy kulang ilahang karagaon si Charlie na kanang murag winner bitaw sa padula. Grabe yod ang kabibo namo kay proud lagi kay aming barkada niya. Samot na yun ko na uyab niya. Nagpanon may ana padto sa mong balay. Nangatahuran na sila sa kong parents o gipananghid ko nila. Nalipay po na akong parents pagkita og balik kay Charlie. Pero niingon si Charlie na mobalik ra siya laag sa balay pagkaugma. Nanlakan o dayon may paadto silang Charlie na magutoy handa silahan na blowout para siya. Grabe yun namong saba. Tanan nag-iyahay og pangutana kay Charlie sa mga unsay na experience niyang nagian pag-training. Naabot pod sa point na grabe ang sinugugay sa kuha o ginadungag-dungagan pa na nila ang istorya na grabe daw na akong hilak-hilak. Na kung magkuyog daw ming magbarkada, kay maghilak daw ko sa kamingaw kay Charlie. Mga buangon dyan. Nahuman yun tong adlawan na napuros istorya o kaon ra among ipangbuhat. Nagdungan ming tanan og panguli. Nikuyog ra po na si Charlie pagawas namo kay gihatod man ko niya sa balay. Pagkahugma sa hapon, kinilaag na siya sa mga balay. Gipang-share po na niya ang iyang experience sa akong parents kay mga curious mapod sila kung unsa ang dagan sa training. Ako kay bisan kapila na ako nadunggan ng story ni Charlie. Wagyod ko nagsumulan siya og paminaw. Dito na pod na ni hapon si Charlie dayon ug niuli ra pod na siya pag alas 9. Then pagkalunes na gihatod ko ni Charlie sa eskwelahan. Wala yun may laing ginabuhat ato kundi ang magkuyog-kuyog kung naay free time. Kinahanglan naman guniya mo balik sa kampo ug mo report human siyang pila ka adlaw na break. Kung sa mong ginabuhat dati o sa siya nilakaw paadto sa training, kay mao lang gihapon ang ginabuhat na mo atong nibalik siya. Date-date, mga klase-klaseng istorya, foods o magmotor-motor lang sa kadalanan inay kagabi. Pagkasunod sa baduan na kay baby time to namong ni Charlie. Bitaw. Human sa kong klase kay gisundo ko niya o nangadto mi sa syudad. Nanlahag mi ato sa mall. Nananawag sine. Nangaon human nanlargo na mi sa park pagkahapon. Dito mi naghapin og tela para mura raming nagpiknik duha. Napod may dalang mga pagkaon na to. Daghan kay mig na istoryahan. Isa na ana ang pangutana niya samtang nagtanaw sa kuha. Nangutana si Charlie sa kuha, pila edad ni mo planong magminyo ya? Ito bag ko nga 25. Nag-abot ay na iyang kilay nga ni Kusmod ang simot. Ingon si Charlie, 25, dugaya po danay. Way mas ubos na. Ito bag ko nga, ugma na. Gusto ka? Ningisi na siyag taman nga murag yung lain iyang yun na huna ba? Ako siyang giingnan, unsabay dalian oy, mahal ang gatas. Tubag si Charlie, nga ako may mopalit, noon sa day ka. Tubag ko nga, kapoy magbantay bata pa. Tubag siya nga, tapulan yun o. Nikatawan ako anak niya kay kontra gid siya nga dugay pa na akong planong magminyo ato.
Ako siyang ingnan, magtagbaw sa tang gawas nun toy. Ikaw yun no, apurado kayo. Ingon si Charlie, hindi pwedeng mga 23 ka. Tubag ko nga, hunaon sa nako. Nisamot nagakusmo diyang simot. Human ni kalit og smile nga nagtanaw sa kuha og niingon siya nga. Di pwedeng i-advance ang honeymoon. Ako siyang giingnan nga manyakis. Pero niyang katawa og nihana na siyag duol yun. Ingon siya nga, manyakon jud ta ka. Dali, rakay ko nakatindo og nipalayo siya. Grabe na gid nakong katawa. Si Charlie, ang hala, di gid siya pakiso. Nitindog na po na siya og niingon kung madakpan ta ka, advance jud ha. Nidagan yun ko kay nidagan naman po na siya og nagsunod sa kuha. Nagdinakpa na yun mi sa park. Runner pod bi ako maong wa din kaapa si Charlie. Bisan asa minabot og tuyok-tuyok dito sa park. Taman sa na corner ko niya. Og gigakos ko largo. Og nihonghong siya sa kuha. I-advance na to ha. Tubag ko nga, hayahay gay ka. Paghulat. Nikusmod na siya, samtang ako kay perte na nakong katawa asyang no. Yung si Charlie, basta kay ako ara ka, wa taka tamni og mohon, sukad maong dapat wa ginay tatsa. Tubag ko nga, di gini matamnan og mohon, pati tuluhisa. Dani katawa ko. Yung si Charlie, lagi pohon, dalig human og eskwela para matuman ng pangandoy si mong mama ug papa. Anak bito sila nga usa ka mga sawa, mas maayong mapahuman kanila. Sumoto nga namalik na mi anak sa mong hapin o galantaw naming duha sa sunset. Taod-taod lang kay naigikuha na si Charlie siyang bulsa o iyahang gipagawas ang singsing. Cute kaayo nga singsing nga silver. Gipaatubang pakuana niya samtang nag-Indian sitming duha. Yung si Charlie, suotan niya. Iyahang gisuot ang singsing sa kong ring finger o ingon siya nga promise ring ni siya. Nasyak ragyod ko o gipungan yun na ako og maayo akong lupa. Ingon po si Charlie nga basta suot ni mo di man ipermi nga promise na ako sa mo ha. Nga faithful ko bisan na ako sa layo. Promise nga mo balik ko og balikon ti ka. Promise nga nara ka permis sa kong dughan og magpabilin kung matidud-anon sa mo. Promise nga i-guide ti ka bisan pag dili klaro ang ugma. Ubanon gihapon ti ka. Promise na magkinaunsa man, kayahon gihapon natong duha. O promise, perming magpabilin akong love para nimo ya. I love you. Sa kadalinya ni Charlie, hinahinay nga nagtulo akong luha. Kanang kinasing-kasing gyud ang pagbuhi niya sa kada word ug wa gyoy kabutangan ang akong kalipay. Nga naminaw siya. Hingon ko nga, I love you to yam. Promise. Naara ko perming magpaabot sa mo. Ako ang naging siyang giduol o gigakos. Gigakos po ko niya nga sobra gyud kagot. OA kay minduha ato. OA di I know kung ma-in love. Habitaw. Pila ra ka days kay nilakaw na po na si Charlie pabalik sa Luzon. Wala ako katod niya sa airport kay na ako'y klase. Pero sa parehong adlaw kay niagi na siya daan sa kong boarding house sa buntag pa lang og nagkaistorya pa mi. Hilak-hilak kinagmay og kagool din ako. Ihap na po og pila ka bulan usa magkita og balik. Gipadala po dahil na siya sa lang unit naghihimo siyang platoon leader. Dito na nagsugod ang kalisod og tinuod nga challenges. Sanaa na siya sa battleground. Sumoto nga naadyoy kalahian sa feelings nako sa paglakaw ni Charlie atong pag-adto niya sa training ug sa paglakaw niya para deployment kay dako kayo. Kaya atong paadto siya sa training, at least kabalo ko nga safety siya sulod sa training ka. Walay kalaban,
walay mo patay niya. Pero sa katong lakaw na niya para deployment, kinahanglan niyang depensahan iyahang kaugalingon. Pagsugod na og operation nilang Charlie, dito na wala na mao akong utok og kasing-kasing. Permanente ang gakulba sa kung unsa ang kahimtang niya sa bukid. Tinuod yun nga dakong kausaban og mura na hinuon og torture sa kuha ang maghuna-huna siya. Kahadlok yod ang nagpatigbabaw sa kuha. Kada moingon na siya og magpack na siya siyang gamit kay manlakaw sa lainay kagabi. Ang nasa kong utok kay basin mao na ang last nga makaistorya nako siya. Oo, nindot ang ngalan nga army. Taas og dungog, dako og sweldo. Pero ang kalisod og kadakong sakripisyo nga ilang ginabuhat para sa seguridad sa tanan, dili kabayaran og kwarta. Kasagaran makita nato sila sa publiko na murag hayahay ang kinabuhi, pero sa tinuod lang, grabe ang kalisod na ilahang ginagian. Sakit og bugat hunaon apan mao gyud ang kamatuoran sa kahimtang nila kung na sila sa operasyon. Ug ako isip uyab niya, kinahanglan na akong sabto ng tanan. Then ato'y kaisaan na nga buntag to sayo ug walay chat gikan kay Charlie. Nagpaabot yun ko tibok adlaw, pero wala yun. Hangtod sa naugmaan na lang, og dayon mga alas 9 na to, usa pa siya nag-text og nagpahibalo sa kuha, nga high alert sila. Red area ilang natuan og walay signal ang ubang lugar. Nilabay na pod ang duha ka adlaw nga wala na pod siya text. Nagpaabot yun ko atog news kung nai-encounter silang area dapit. Kadugayan kay nag-text na siya nga gi-pull out sila sa area, kay napatyan sila og naay mga samaran. Na-confirm gyud pod nako to sa news. Parehas mi Charlie nga nagkalisang-lisang. Unang encounter to niya og nabalaka gyud ko ato siya. Bisan pag ipaagi niya og joke na masamang damo daw siya, di yun mawala sa kuha ang kaluoy kabalaka. Dili lang kundili sa makadagang higayon nga nahitabo ang iato. Og pag-ampo rayon og pagsabot ang ako ang madalit para niya. Daghan ang mga okasyon nga nanlabay nga wala siya kauli tungod kay naa siya sa layo. Or high alert lang gyud sila maong di pwede mo gawas. Goal permi og ang kamingaw nako siya kay nagkalalo. Wala man noon ko'y kabalaka sa mga third parties kay naaman ko'y pagsalig kay Charlie. Usahay ko mag-upload na siya picture, daghan ang mga react or mag-comment pa yun ang mga babae na klarong nagpapansin. Naka-in a relationship na gani mi. Mo lang gihapoy buhat og magpa-cute-cute siya. Usahay kay masuya man ko. Mo nang moapil pod ko og comment nga kopyahon nako ang comment sa babae parehasa. Bagay kayo si mohang uniform sir. Or gwapo kay ka si mong uniform sir. Or amping ka permisa. Unya kay sa ko man mo reply si Charlie with the yun na. Kadugayan jud ana kay gihimo na giniyang profile pic ang picture na mong duha. Para wala na daw ang mag-chat pa siya. Mao pod ang ginabuhat ni Charlie sa kong kung nako'y upload o niya maatulan nga naa siya sa baba og nay signal. Mag-una-una na siya comment o mga sweet nga mga klase-klaseng pagdayi. Basta kay magpapansin gina siya sa kong Same siya ha, gihimo po na akong DP ang among picture do. Nyabot po sa time na nahimong siloso si Charlie. Ginapangutana na niya kung kinsa ang mga nag-react o nag-comment na mga lalaki sa akong mga post. Giyatagan po niya og meaning ang mga na-close na kong classmates na lalaki. Natingala yun ko ato siya ha, pero kadugayan kay nahibalaan ra nako. Naaday tig-intriga siya ha, na classmate ra pud nako na babae. Ginadungagan ang istorya or ginatuyo pa na kung kasabayan ako kong classmate na lalaki. Moro po dayon ang pag-picture niya or nag-send siya picture kay Charlie. Dugay pagyud usa nako to nahibalaan niya ing ato na di ay andagan. Wala to siya suguan ni Charlie na bantayan. Ang babae ang unang nagpasa og report kunuhay kay Charlie ug siya pod mismo ang gahimong issue bisan walay kamatuoran iyahang mga report. Wag yun ko kapugong kay gisulong magyud nako pagdayon akong kabalo nga ing ato iyahang binuhatan sa likod siya mga sweet nga smile sa ko kung mag-atubang ming duha.
Lami siya lapuruhon og wala tuo pero nagpugong ra ko sa kong kaugalingon. Kay basin maupay hinuon nga hinungdan nga dili ko kagraduate. Giwarningan lang nako siyang undangon na iyang intriga kay Charlie. Kaya og di gani, o galing magbulag ming Charlie, di gyud siya magmahay nako. Motong nahunong raman pod to nga issue. Hindi distansya na lang pod ko sa mga classmate na kong lalaki aron wa nay rason para magselos pa si Charlie. Kay daghan ang traidor sa palibot nga magpakaaruing ingnon nga amigo or amiga nimo. Sumoto, nga niabot ang time nga hapit na ang graduation day nako. Gituyo gyud ni Charlie nga magkuha og break para na siya sa importanteng adlaw sa akong kinabuhi. Wala ko'y klase ato maong nisugat ko siya sa airport. Saka excited na ako na makitaan siya. Sayo kay kung niadto didto bisan layo pa iyang arrival time. Nagmahay na lang hinuon ko kay perting mahala sa palitunon sa sulod. Mga gold o presyo pero wala ko'y mahems. Sa kadugayan nga hinulatay, nigawas ra gyud si Charlie. Layo pa lang gani kay nakit-an na nako niyang excited kaayong nagdagan pa duol sa kuha og diretso nga nigakos. Murag tanan man gyud siguro basta naa sa airport kay puno og emosyon. Magtulo na lang ang luha sa kalipay nga nagkita og usab human milabay ang pila ka bulan nga galagyo sa usag-usa. Naglaag-laag mi ana sa syudad. Nangita mi dayon og branch sa Manginasal. Pinaka-paborito gyud namo ning kananan. Og samtang nangaon mi, nagsige na siya og subay sa mga nahitabo sa pila ka bulan. Sagol-sagol ang emosyon na akong namina. Kadugayan, kay nikaletra na siya ingon nga, di sa ta manguliya. Derira ta magpagabi. Nisigan akong mata nga nag-connect na ang mga what if sa kong utok og nakulbaan kong nagtanaw sa iya. Pero ningon si Charlie, nga di lagi ka maunsa. Promise. Gipataas pa niya ang tuong kamot na mura yun og nanumpa. Ingon pa siya, gusto lang takang makauban og dugay, kay gimingaw kay Cosimo. Kung muli manggod ta, halos wala na tay solo nga oras. Tubag rapod ko niya, nga sige, ikaw ang bahala. Nalipay ka na siya pagkadungog nga nisugot ko. Maong nagdali nami og pangaon, human na malit og mga pwedeng dalhon sa hotel. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin unyag mahibal-an sa akong parents na makigdulog kong Charlie nga matulog. Pero gapasalig man siyang di ko niya unsahon. Salig lang yun ta pero di lang yun ta maglaw. Bitaw. Nanakay mig taxi paingon sa hotel. Ginakatawan ra kon Charlie sa akong naong. Kay klaro daw kaayo nga nahadlo ko. Kapila yun niya gibalik-balik sa kuha nga dili lagi ko niya unsaon. Paghunong namo sa hotel kay paminaw na ako kay nananaw ang mga tao pagsulod pa lang namo. Ing ato yun siguro kung paminaw nimo, dautan imuhang ginabuhat. Kanang imuhang konsensya ang tiingon sa imuhan na mali og naay masuko kung buhaton nimo ang isa ka butang nga dili pa pwede. Mura yun ni baga akong nawong sa kainit. Ingon si Charlie, relax lang daw dira. Ganina pa kang tensyonado pa. Kabalog yun kong kataunon si Charlie pero ihalang gipungan. Ing ato yun siguro ang feeling sa mga inosente. Ako siyang giingnan, nga bantay lang jud lagi ka. Nikatawa na yun na noon si Charlie. Himuot kay siya nagtanaw sa kuha basta kay mahadlok na gani ko. Ginasungog pa ko na niya og tanaw. Human kay mo ismile og yaga-yaga. Samtang paadto mi sa nakuha niyang kwarto. Pag-abre na niya, gipang-check niya na ang kwarto og CR samtang ako kay nagtindog gihapon sa pultahan og nagtanaw niya. Human pagkasiguro na niyang secure og okay lang ang kwarto. Usa lang niya gibutang iyang gamit. Lagubo na kaayo akong dughan. Pagdol niya sa kuha, o gisirado na gyud niya ang pultahan. Gigakos din ko ana niya og taman.
nga perti gyud kahugot. Ingon siya, nga gimingaw kay ko sa imo hayop. Dito lang nga medyo ni kalma akong heart ug utok sa kainit siyang gakos. Gigakos sarapod na ako siya daman. Ingon siya, nga ganina pa na akong gusto gakson ka ug ani kahugot. Pero naman ta sa public ug pangit kayo lang tawad. Wala na ko nitubag kaysa ko ang gakos pa lang pod siya. Ma-feel naman yun kung unsa pod ko gimingaw niya. Lahi ra gyud ay kung walay laing tao nga magtanaw. Di pariha kung nasa public nga mahimo pang concern nimo kung unsa ilahang maistorya. Dugay yun o sa mi nagbuhi. Hilom na kay min duha pero natingala ko kay Charlie nga nikalit lang magisipon day ni hilak na day siya. Nikatawa lang ko nga kahilakon po. Nangutana ko niya kung naunsa siya. Nito bagira siya nga malipayon daw siya. Medyo na-worried ko kay basi na apay laing meaning iyahang paghilak. Pero ingon si Charlie, nalipay raligi ko nga nakitaan tikaw sabihan. Human sa kadelikado sa kong mga nagyan, nakauli paday kong buhi. Thanks God. Niapil na po din noon ko hilak o gigakos na yun noon ako siya. Nakinumdum ko kung unsa ko kabalaka siya atong nagka-encounter sila. Ako siyang giingnan nga nabalaka kay ko pag-ayo ato si Moha. Pero maayo gid si Lord kay gipapauli kaniya nga safety. Hingon si Charlie nga I love you yam. Tubag ko nga I love you too yam. Love kaayo tika. Tubag si Charlie nga love pud kaayo ta kayam. Dugay pag yumi nagbuhi taman sa nga kalma na among emosyon og dayon nga tawa na lang ming duha og nang lingkod sa higdaan. Tinangutana si Charlie, maligo ka? Tubag ko nga, masano ko pagligo o nga wa man gani tay ilisan. Wala man kaniingon nga ani di ay imuhang plano. Tubag si Charlie, how sorry. Nakuan ramugod ko nga kung manguli ta diretso, di ta magkuyog og dugay. Permira nga limitado tong oras, ug halos naa pagyutay kauban. May gani ni sugot ka. Nitubag ko nga, tama pod bitaw. May gani kahuna-huna kag invite sa ingani. Tubag si Charlie, abi gyud gani na kog dili ka mosugot. Nikatawar ako kung kabalo lang gyud siya kung unsa ko kakulba sa pagpadulong pa lang namo dito. Ingon si Charlie, nga suotan na lang sa ako ang brief. Then nikatawa siya. Tubag ko nga, yaks, dili ko eh. Ana si Charlie, ay, napo ko'y swim trunks dara. Nabitaw na'y hapin sa sulod. Tubag ko nga, ayaw no eh. Di lang ko maligo. Itubag si Charlie, mas yaks og di ka maligo. Abog kayo kang nagbiyahe. Gikuha gina niya ang trunks og brief og jersey og t-shirt. Ingon siya nga pili areo og asa imong gustong suoton. Pagkakita yun ako sa jersey nila silang batalyon. Mao gyud ang nakakuha diretsyo sa akong atensyon. Ako siyang gingnan, hala kanindot. Hakuan na ni Ben. Gibunlot dayan ako na. Nakapangutkot na siya siyang ulo nga nagatawa. Ingon siya, kana pa yun natripan. Wala ko uniform o magdula. Tubag ko nga, sige lang good. Pagpahimog bago. Gapaloy-looy na gid ko ana aron mo sugot siya. O gipangita po na ako ang lower. Medyo baga gid kog nawong kay complete uniform ako ang gusto. Naglingo-lingo ra gyud na siya nga nag-smile unya gipangita sulod siyang bagang pares. Itindog pa ko nga gasilip-silip siya ha samtang nangita siya. Pagkakitaan jud nako og gitunol niya sa kuha kay nagambak-ambak jud ko ana human gigakos na ko siya. Lipay kay ko ta. Nag-thank you ko niya og gipakapinan pa nako og kiss sa amin. OA kay ko ato daw pero dala ra gyud to sa kalipay. Gidali-dali dyan ako nagpilog. Akong gisulod sa kong bag. Kaya lisod na kay basin mausab ang utok unya bawion niya.
Nisiga na ang mata ni Charlie samtang gatanaw sa kuha nga nag-smile. Mura ba og naay mali? Ingon si Charlie, nga abi na kog suoto nimo karon. Tubag ko nga dili oy. Hipos na to. Kinira akong suoton. Gikuha na ko na ayahan trunks og t-shirt og ni-smile siya. Wala lang siya katingog nga makitang na-amaze ra gyud sa kuang kinaya. O siyang ingnan, nga unara kog liko. I love you. Nag-flying kiss ra ko niya og nisulod na ko diretso sa CR. Bataon yun ko usahay. Bisan og good-og na anak ko sa CR, nagsigi hapon ko ngis. Malipayon ra yun ka ito nga adlaw para sa kuha. Isa yun sa pinaka-the best kaya ang makakuha og jersey si mong basketball idol. Idungag pa nga ang print sa company ni Charlie og ang iyahang apelyado sa likod. Nahuman rapod ko dayon og suot na nako iyang trunks og dako kayo ang t-shirt pagawas nako sa CR samtang nakataod sa kong buhok ang tuwalya. Ingon si Charlie, nga cute kay kaya. Tubag ko nga, kay cute man yun ko. Dugay ra. Ingon si Charlie, nga kiss na ko be. Tubag ko nga, yaks. Kaligo na dito eh. Ingon si Charlie, dalo. Bawion akong jersey be. Nang hagit gina siya na murag seryoso yung bawion ang jersey ug di ko mutungan. Sumotong ni Dool ko ana siya ug akong gikisan ang iyahang lips. Pero smack lang. Yung si Charlie, aw buotan. Siyang giingnan nga ligo na dito ka. Ni flying kiss rapod to siya. Pagsulod niya sa CR, kay nagdali-dali din ko pagawas ana sa jersey ug ako ang gisukod. Murag batang gamay nga gipalitan og dulaan. Bahala na yun og nagkayab-kayab ko sa yang jersey. Basta kay naalan yun ko uniform niya na mataguan. Gihubor pod na ako na og gisulod og balik sa kumpag. Pagawas na niya, kay naka-boxer shorts raman na siya og nakasando. Hasta yun niyang gwapuha kay limpyo pa kayo og tope. Onya dagko pag biceps. Yung si Charlie ay tutuki kay mahilis. Panabangi Lord. Dool kay sa kuha ang tentasyon. Ni dool na siya o gitanggal niya na ang tualya sa kumbo. Yung si Charlie nga tabangan takag paugaan ng imong buhok. Tubag ko nga ay naoy maugara man nag-iyaha. Yung si Charlie nga dali na paugohon ra gani ako'y sudlay. Dili unta ko musugot pero nagtuman gyud siya o gitanggal gyud niya ang tawel. Human yang gikuha ang sudlay nga kauban didto sa hygiene kits. Ngon si Charlie nga ayaw na gud ko bawali nga buhaton kuning aniya. Tagsa ra gani ko ka serbisyo nimo. Kung pwede lang unta nga adlaw-adlawon kuning ani. Buhaton jud na ako ba. Gasige na siya og istorya samtang gasudlay sa buhok. Pareho na may atong ng lingkod sa higdaanan. Ingon si Charlie, dugay ra kong nangandoy nga inani. Isa ka adlaw makauban na ako akong loob. Makasudlay ko sa buhok or maserbisyuhan ako. Matabangan sa trabahoon sa balay. Kauban nga mananaw og salita. Kanang malipayon ra yun nga wa bitaw problema. Naminaw ra ko siya nga gasintisente kay ramdaman yun na ako nga daghan siya gustong istorya. Ingon si Charlie, nga wa manggod ko gadahom nga maabot di ay ang adlaw nga mahimong kitaya. Kay syempre barkada ra man gyud imong trato sa ako. Wala gani ko nagtuo nga sugton di ay ko niyo. Tubag ko nga paminaw ra to nimo ay. Hagbay ra kay akong gapaabot nga pansinon ko nimo. Gipaatubang jud ko ana niya og didto may nag-confess sa mong mga tinaguang sikreto. Parehas nako, dugay ra gyud pud ay siyang nagkagusto sa kuha. Og parehar deming duha nga nagmonitor sa kinabuhi og love life sa matag usa. Dugay gyud kami naghuman. Gaisig minahayay pa kay pareho man ming hawod mo arte. Namura lang og wala kung mag-atubang mi atong. Pero grabe na di ay ang gusto sa matag usa. Naabot mi sa topic sa kung anong di siya pareha sa bang lalaki. Nga lahi ang permi nga ginahuna. Og ing ani iyan tubag.
Kung love man gud nimo ang isa ka tawo, dili mahimong lisod ang pagsunod o pagrespeto silang gusto. Parehaan eh. Kay love ta ka og dako akong pagmahal sa mo. Wala na ko na feel na obligado ko or napugos lang kung sundon ka. Kung dili honor para sa kuha ang magbuhat imong gusto. Karangalan ba ang maipakita sa moha ako ang dakong respeto. Dili lang si mohaya, kundi apil na pod si mga parents. Man of honor gyud si Charlie ug wala na gyud ko'y lain pa ang pangitaon sa usa ka lalaki. Wala ko gi-expect ning aniday siya. Kaysa dili pa manggod kami, puro kabuang or kiat kay siya nga lalaki. Daghan pa gyud kay mig maistoryahan usa mi naka-decide na mga tulog. Gipahimo yun niyang unlan niyang kamot ug nakahagra na siya sa kuha. Dito yun na ako na-realize nga nagyud ay ko sa tamang tao ug wala di ko'y angay ikabati kahato. Dali ra na siya nakatulog. Siguro kay gikapoy siya. Wala nagdugay, ako nang gitanggal iyang kamot ug giplastar siyang kilid kay sigurado kong maminhod yod og akong higdaan tibok gabi. Nagpatakid kog higda samtang ginatutukan ako iyang no. Sa unang higayon, naka-observe ko siya nga natulog. Kailang libre ra kay kong nagtan-aw siyang peaceful o gwapong ano. Wag yoy sama ang kalipay kung makatapad nimo sa pagtulog ang taong dugay ra nimong gipangandoy. Dala sa kalipay ito nako kay ako ang gikisan si Charlie. Kung nakamatngon hinuon na siya og nakamata. Ako siyang giingnan nga I love you. Day nag I love you too pa siya sa kuha. Ibira ko na niya og ipahigdag balik siyang bukton. Kuman iya akong gikakos. Ingon siya nga diri lang ka. Hayaw og hawa. Nakatulog mi sa ing ato nga pwesto pero nakamata ming nangahibat na mi sa daanan. Parehas day ming luhagan matulog. Gadungan day ming mata kay nakalimot kog off sa akong alarm. Kauna-una kog hygiene human siya. Kapag yun mi day nangulay ana kay nanlaang na po mi og balik sa mall og hapon na mi nakadesisyon nga mall. Pareho lang among routine kung manguli mi. Banding sa barkada, bisita sa pamilya, ako didto sila ha, unya siya po didto sa mua. Hangtod naabot na yun ang adlaw, nga graduation na nako. Kalipay nga way sama ang makita nimo ang lalaking inspiration nimo sa pagkabot sa imong pangandoy, nga kauban pod ang imuhang ginikanan. God is great yun. Nagpahanda pa mi ana sa balay isip blowout sa kong paghuman og eskwela. Daghan mig bisitang barkada. Fruitful season yun to sa kong kinabuhi. Then pagkaman sa break ni Charlie, kinahanglan na po niyang mo report og balik. Samtang ako, nangita na dayon ko og masudlan nga trabaho sa syudad kaya nakaplano na ang pod nga mag-review para ready sa kusunuran nga exam. Nakasulod ra ko dayon sa parehong company nga gitrabahuan ni Lima. Engaged hindi ay si Lima og Alpha ato og nakaplano na ang date silahang kasal. Natol yun pod na nga anniversary namong duha ni Charlie. Halos nilabay ra ang mga bulan og na-enjoy raman pod nako akong trabaho. Wa ako ni padayon pa-enroll sa review center og mas gipili na lang nako ang mag-self-study. Okay ra kay ming Charlie ato kay kadugayan na sanay nako sa sitwasyon namong duha og na-adapt raman pod nako ang linya sa iyang trabaho. Hangtod sa nagkaduol ang kasal nilang Lima. Nagkaduol pod among anniversary. Kakontakay naming Charlie og ingon niya nga dili siya makauli. Nagol ko gamay pero unsaon man nga mao naman yun na. Wa ko'y mahems. Ako pod ang gikuha ni Lima nga maid of honor. Maong naapil mi sa prenup nga photoshoot para niya. Naapil pod si Juliet, si Trina og si Ayan sa mga abay. Halos kompleto ming magbarkada nilang Alpha. Si Charlie na pod gihapon ang wala. O gantod, adlaw usa ang kasal nilang Lima na nami ato sa hutan. Nagtawganay pa ming Charlie ana og dungan namong gihulat ang oras og nag-greet me og happy anniversary doon. Istorya gamay og kaduol dako o sa mi nga tulog. Hingato na yon. Kada anniversary na lang. Wa jud ko'y mahems. Pagmatan ako sa buntag na ay gitapat nga flowers o chocolates sa akong hidaanan. Sure ko na isa sa among mga barkada iyang gisugo ato kay wala man didto iyang ate sa hutan.
May gani wa nako naligiran. Pagbasa nako sa note, gikan jud kay Charlie. Pero lahi ra gyud tong sa niaging flowers o gift sa kuha. Naiyahag yung sulat kamayang na. Na-appreciate man ako, pero murag nakulangan ko. Nagkabisi-bisi min didto kay gipang make-upan pa mi. 11:30 ilang kasal ni Alpha og nalipay kay ko para sila. Ang lovers nga dagko kay ambag silang panag-ila nilungtad yun taman sa altar. Di yun ako malikayan ang mag-imagine ko sa akong mahimong kasal. Opisyal si Charlie maong posible yun ang military wedding. Pero ang naa sa akong hunahuna ato kay kung puhon itugot lagay sa Ginoo. Gibuhat ra na ako akong role sa sulod sa simbahan. Ug apil pod kong nihilak sa kalipay para silang duha. Hangtod sa nahuman ang wedding ceremony ug nandiretso mi sa reception. Nai-program ka nang sa traditional langgod nga sequence. Nahuman nagpanayaw, nahuman nagpangaon, nahuman ang speech, human nag-cut sa cake ug hapit na gyud to mahuman ug naabot na sa wedding cakes. Then time na to para iitsa ang bulak, maong gipantawagan ming mga babae sa MC ug gipaadto sa tunga. Excited yan tanan, kaya't kiatragod to amo ang mga barkada. Saba kayo ang MC ato kay excited ko kung kinsa ang makasalo. Usa pa man giitsa ni Lima, ni Dol na si Alpha siya ug didto sa stage ug naay gihonghong si Alpha siya. Nikalit na siya og lingi og sa kwagyo nagtan-aw. Human, ni-smile niya kanang nagnangabitaw ang baba. Reaction sa mga dili kato. Nidol na siya sa MC o gikuha ang microphone. Natingala mi og nganong na inato kay ready na gunming mga dalaga sa tunga. Pero na-feel yun na ako nga naay something nga strange silang lihok og tinan-awan duha ni Alpha sa kuha. Murag na iplano buhaton nga dili mao ba. Human kay wala nagdugay kay nagsugod na si Lima og istorya. Hingon siya, nakabalo kong natingala mo nga naay changes sa program. We made some changes kay naay naabot nga usa sa special nga tao sa mong kinabuhi. Labi na sa kong husband. And we want to share this memorable day with him. But before that, gusto sana akong i-share sa inyo ang history namong duha ni Alpha. As you all know, lagyo ming duha o gigikanan. Taga-south siya o taga-north ko. But our ways collided because of this person who is very dear to both of us. Siya ang rason nga nung nasaag ko sa lugar nilang Alpha. Na kung wala ko niya imbitaha silang lugar, wala po na ako ni naila-ila ako ang bana karon. She's a sister like, ang dangpanan, and a very good companion. Ang tinubdan sa love story na mong Alpha, walay lain kundili si Shara. Nidol din na si Lima sa kuha, ug iyang gikuha akong kamot, ug ipagunitan ang bridal flower. Ingon siya, nga you will be next in line. Nag-microphone yun na siya paingon ato, maong nagpinalakpakay ang mga bisita. Gigakos ko niya og nag-thank you siya. Abi yun na ako og maoro to ilahang palabas. Pero kalit bitaw nang ni-play ang kanta nga perfect og nigawas na si Charlie gikan sa kilid nga nagunit og microphone. Wala jud ko kasabot sa kong angay ng i-react. Nasyakay ko nganong naa si Charlie. Nalipay ko kay nakit-an ako siya balik human sa pila ka bulan. Ug nakulbaan ko kay nasabta na nako nga mao na to ang time nga mag-propose siya sa kuha. Nag-smile siya nga nagtan-aw sa kuha samtang nagpadayon ra ang kanta. Namalakpak jud ang tanan og nag-cheer kay Charlie. Gigunitan din ni Charlie akong kamot samtang naghatag og message. Ingon siya nga first, gusto na akong mag-congratulate sa newly wed couples. My brother from another mother, si Alpha, og his wife nga si Lima. Gibuhat yun ako ang tanan nga pagdali-dali nga makapas lang aning inyuhang wedding day. Nitubag ra po na si Alpha nga imuha na ang sunod.
Nangatawan ng mga tao og nanyagit og panungog sa mua. Nilingi na si Charlie sa kuha ug nitubag nga kung musugot si Shara. Grabe na yung samuka sa venue. Nag-enjoy yun og tanaw ang mga tao sa palabas ni Charlie, samtang ako kay nagkabuang na sa kuang gibate. Hingon si Charlie nga, nahuman na sila. Basin pwede na di ay tang musunod. Perting pangatawa sa mga tao sa linya ni Charlie. Hingon pod siya, nga bitaw, magseryoso ta because marriage is not a joke. Ug never kang nahimong joke sa kong kinabuhi niya. Dugay-dugay pod kong naghulat ug daghan na tang nalampasan nga pagsulay sa tong relasyon. Ug karon, gusto na kong pangayoon ang pagtugot nimo nga mahimong parte sa kong kinabuhi hangtod sa hangtod. Will you marry me? Dayon niluhod na siya ug giabrihan ang box sa singsing sa akong atubangan. Mobalibad pa ba ko? Siyempre sugotoy. Ningon ko nga yes. Dali ra kay na siya nakasuot sa singsing o gigakos ko. Humana naog punas ng 5 og alpha o gipanggakos ming duha. Hasin saba yod kayo ang venue, samot na yod among mga barkada. Pagkakalmado na namo kay gipadayon ang program og nagpa-money dance na. Special request sa couple nga kami ni Charlie ang magduet. Og di yod mabalibaran si Lima. Siya ba yun to ang nagpasiugda dati sa duet namong Charlie sa nami sa balay. Una namong gikanta ang This I Promise You o gisunod ang Endless Love. Grabe ra yung lingawan na mo dito taman sa nahuman ang program. Pero taod-taod pa may nanguli. Nagsinungogay pa na silang Trina o Gaya. Pero ginamong pangatawa ang Charlie. Nagsugod na po silang duha ug dugay pa yun kay nahuman. Hangtod sa nag-anam-anam na jug panguli ang mga bisita ug nang hipos na sa mga gifts. Kami nga taga-Lakinaan kinamalik kami sa hotel para magkuha sa mga gamit ug makailis. Nikuyog na po na si Charlie nga dala ihang gamit kay mao pa gyud ay pag-abot ato niya gikan airport ug nilargo didto sa venue. Grabe yun ka-surprising to iyang pag-abot o iyang proposal nga bisan pila na ka-oras ang nilabay. Mura gilutaw-lutaw lang gihapon ko sa kalipay. Gisugtan day siya nga mouli pero duha lang kaadlaw kay naanapod sila importanteng lakaw inigbalik niya. Grabe yun ang effort niya bisan dako na siya gasto sa ticket. Murag wala lang yun niya gimain kay para lang yun sa muang relasyon. Sumoto nga ni sabay na may sasakyanan pauli sa mong lungsod kay sa sideman gudto dapit ilhang 5 gipaygayon ang kasal. Nag-convoy lang ang mga sakyanan sa bridal car, mga abay, ninong, ninang o ubang kaparyentihan sa side ni Alpha. Bali gidala na nila si Lima pauli sa mong barangay kay naman po'y handaan dito. Pero kami ni Charlie kay nang naog na may sa lungsod pa lang ug wa na ni sabay gyud hangtod sa mong barangay. Kay naalagi daw may agian dito. Samtang nagbaktas na may paingon silang balay sa lungsod, bit-bit among nagkadiyang gamit, nagsigigid ko pangutana siya ha, kay wa may klarong rason iyahang kinatubag. Gailog na ang kahayag ug kangit-ngit ato. Nangutana kon Charlie nga mag-unsa bitaw ta dire. Nitubag siya nga, nalang ko'y kuwaon gani. Naghilom na lang ko og nagpaniid niya nga excited bitawog na. Pero paminaw yun ako kay naa siya'y plano nga lahi. Pag-abot yun na mo, nag-doorbell na siya og naaman ang caretaker dito mo'y nag-abrace sa mukha. Wala na day nila to parintahe ilahang balay. Nakasulod may ana sa gate og diretso na gyud may sa main door. Pag-abri yun sa pultahan, kay nisugat man kaya na sa kuang mga mata. Ang kanindot yun sa sulod silahang balay, nga napuno og decoration. Gipadapli ng mga furnitures, dinay carpet sa tunga, nga daghan og balloons og mga ulan, nga naay mga puting Christmas lights bitaw, og napoy balloon sa ceiling. Nya dapit sa TV,
Kay na didto gidikit ang lamisa nga nay flowers, wine o mga pagkaon na good for two. Unya sa wall kay nay letter balloons nga, "Will you marry me?" Nagngangarig yun ko ana. Sa kadagan sa kong pangutana, wanay mo gawas nga words sa kong baba. Na-amaze yun ko sa tanan akong nakita og naa sa kong nahuna nga ipangutana kung giunsa niya to or nganong naaying ato. Pero sa kalipay nako kay na speechless yun ko. Grabe ra pong smile ni Charlie nga nagtan-aw sa akong reaction. Ingon siya, ayaw na lang na i-mind ang pangutana sa bongbong kay natubag naman ni mo na. Wala na ibawi ay ito. Joke pa na niya samtang nagkatawa. Gigakos na ko na siya nga pertig yung huguta. O gihonghong ang "I will marry you." Pakaslan ta kaya. Nigakos pa na si Charlie na ko. Mga pila pod may kaminuto o sa amin nakadesisyon og panulod kay naungot magud mi sa pultahan nato. Gaiyahay og tinanggalay sa mga dala. Nautaan ako niya, ngano ni? Yun sa nimo ni. Kinsay nag-decorate dere og nag-prepare ani tanan. Tubag si Charlie nga namalihog ko kay ate. Og nagbayad pod og event organizer pero decoration lang og gamayng foods kay kitara man dere karon. Ako siyang giingnan, kagastos niya eh. Lahi rayad. Tubag siya, ana man na, kay wa may sure kung maabdan yun ako ang kasal nilang Alpha ganina, pero kay nakaabot man di ay. Ako siyang giingnan, nga kuyaw kay ka. Nga si Charlie, syempre, solito na to kay tagsar guni nga adlaw gikayon. I love you yam. Happy 3rd anniversary. Tubagpod ko, nga I love you too yam. Happy 3rd anniversary. Wala yung ibugto among smile ato o grabing kalipay yun o gugma among gibati ni Charlie. Mga busog naman unta mi pero gikaon gihapon namo ang iandam na pagkaon. Init pa man pod. Maayog yung pagka-contact ni Charlie ato sa nag-prepare kung unsa mi oras sa mga bot. Wala po'y laing tao ang balay kinigawas ang caretaker nila. Kapila na gud ko nakaadto didto atong una pero kasagaran kay kuyog namo ang barkada pero atong nga time kay solo rayud namo ang balay. Paghuman nagkaon kay nagtinabangay na mig panghipos ug panghugas sa gikanan para di na mangaging. Paghuman ato kay giistorya nami sa mga plano sa maabot. Sayo to nga proposal pero taas pa ang panahon na paaboto namo o sa may magpakasal. Gusto pa namong mag 3 years usa si Charlie sa serbisyo o sa may magpahigayon og military wedding. Ako po di kinahanglan pa man pud nako nga mo exam. Sumoto, nga human ato, una kong naligo. Wana ko ng gamit o gamit niya kay naman ko'y dala sa katong pagpundo na mo sa hotel para sa kasal ni Lima. Wari ko'y bugto akong ngisi nga nako sa CR. Mura yun og tanan nga nahitabo sa kuha sa tibok adlaw. Kaya nagbalik-balik sa kong utok. Sa pagkanta ni Charlie perfect, sa pag-propose niya, sa pagkakita na ako sa surprise sa sala. Basta oy, mura kong tala-tala dito nga naligo. Napay time nga hapako nako ako ang nawong kay basin damgura pa. Baligduhan akong suot na singsing ato. Promise ring o ang engagement ring. Pagkuman ako sa CR kay si Charlie na po dayon ang naligo. Gulatan na ako siya dito sa sala pa o gilibot-libot yun na ako akong pananaw. In love yun kay ko sa decorations. Simple nga romantic yun ang lugar. Ang mga lihok o pa-surprise ni Charlie kay wa yun na ako nahuna-hunaan nga na siya'y qualities nga ato. Sungugan na yun akong pag-ila sa iya dati pero grabe man di ay ka-romantic o ma-inlove. Ganahan pod ko sa iyang ate kay support ra yun permi og naa siya'y ipamalihok. Pagawas na ni Charlie, gisabot na mi og asa matulog. Ako kay dito sa kwarto siyang ate. Sometimes siya kay dito sa kwarto niya. Kuman sa mga good night o inelabyuhay, nag-iyahay na mig panulod sa kwarto. Gipangkapoy yun may pareho kay daghan ang nahitabo sa tibok adlaw. And samtang gihigdan ako ana, nga wa gyapon bugto sa pag-flashback sa kong utok sa tanan nga nahitabo.
Naghiwid-hiwid pa kog taman sa kakilig ug permi na akong ginatan-aw ang duha ka singsing sa akong kuyamoy. Isa na lay kulang, legal na yun min Charlie. Pero taas pang panahon among paabuton, usa na ako makit-an ang katulong singsing sa akong kamot. Ug didto nag-ampo nako ug nagpasalamat kay Lord siyang kamaayo sa kuha. Ug walay sukod nga gugma ug gyasa na iyang gihatag sa adlaw-adlaw. Dili lang para sa kuha, kundi apil na sa mga taong importante sa akong kinabuhi. Pero mga 15 minutes guro sukad ni sulod ko sa kwarto. Nikalit lang nga naay nanuktok. Si Charlie. Nangutana siya kung matapab ako. Ako pa siyang gitubag. Natulog na. Hindi katawa ko. Pero nibangon ko ana o giabrihan siya. Ingon si Charlie. Tapad ta matulog be. Di lagi ko manghilabot. Promise. Gipataas pa niya ihang kamot og nanumpa. Nagpaluoy-looy yun na siyag na. Ako pod nga gunahon na nga tagisar man pod bitaw may magkuyog og nakatapad na pod bitaw na ako siya dati. Hindi ni sugot pod ko. Tiningon si Charlie nga didto lang daw mi siyang kwarto kay gamay ang kwarto siyang ate. Gipauna ko niya sulod ana siyang kwarto pero gikuha pa niya akong habol og unlan. Kaya nabilin man ko siyang kwarto, gituyok na nako ako ang pananaw. First time na ako tong sulod dito. Og napawaw gyud ko kay perte kalimpyo siyang kwarto. Mga arrange kayo ang gamit. Pero sa kunuhuna, kay basin ang caretaker pod ang malimpyo dito or iyang ate baka. Pagbalik niya, bit-bit na niya akong unlan o gahapol. Dayon, dim light lang amo ang suga. Og nang higda na dayon mi. Parehas dito sa hotel dati, dito gyud ko niya pahidaon siyang abaga dapit. Og nadungog pagani inako ang beat siyang heart. Hingan si Charlie, nga I love you yan. Nitubag pod ko, nga I love you too. Nag-good night na din mi sa sagusa, o gikisan ko niya sa agta. Pero samtang nagpiyong na ako ang mga mata, di lang gihapon ko katulog. Sige ko gunahuna sa nahitabo og nagbalik-balik yun sa kong utong. Kung ako roon ta isa ato siguro, gakatawa-katawan ako. Pero namanggod si Charlie, mong di ko kalihok kay basin madistorbo na ako siya. Mga pila na yuto ka minuto pero nakaramdam po dahil si Charlie nga wala ko nakatulog. Iya kong giingnan nga tulog na oy. Gabi na kayo. Nitubag pod ko nga dili ko katulog. Nangutana siya kung unsay gunahuna nako. Nitubag pod ko nga daghan ang mga nahitabo kaninang adlawan. Motong nang lihok na mi og nagtakilid naming nang higdang duha nga gaatubangay. Bisan dim lang ang suga, maanina gihapon namo amo ang naw. Nangutana si Charlie kung nalipay ba ko. Tubag ko nga, sobra kayo. Di lang ko katuo ba kay gabi murag naguol gyud ko nga gawnahuna. Kay ikatulong anniversary nato. Pero di lang gihapon ta magkuyog. Unya naabot di kagalit. Thank you. Nitubag si Charlie nga basta para sa imo hayam. Dayon, giduol lagi na ni Charlie ang distansya na mong duha o kikisan ko niya sa lips. Smack lang. Hunya ismack na po. Then ismack na po. Hangtod, sa ikaupat niya nakisa ko kay nahimo ng tori. Dahil na ginahinay na siya og paibabaw sa kuha. Tarong akong una-huna, pero nganong di na ko siya gusto nga muundang. Gipasagdahan ragyod na ako siya, samtang nahimo ng mas lalo iyahang mga kiss. Di pa mangyud ko kabalo mo kiss og balik, pero murabag kadugayan kay natudluan na niya kung unsay angay na akong buhatan. We always break our rules for someone we love. Bisan unsa ka strong atong prinsipyo sa kinabuhi. Usahay, mabot kita sa punto na kaya natong i-wave para lang sa taong gihigugman nato.
Bisan pag nangandoy ko nga akong first time kay nga mo paso sa altar. Naabdan jud na kaya na nakong isugal akong kaugalingon kay Charlie. Mihunong pa na siya og nitan-aw sa kong nawong og nangutana kung pwede ba. Nitando ako. Nidaog na iyang kiss sa kong liog. Mura naman noon kog nahutdan og hangin kay bisan akong paginhaw. Kay gipugngan na nako og nagunit yun ko sa ulong Charlie. Gibalikan na po niya kiss akong dunggan o gisulod na iyang kagyot. Kaya wa na tuyo nga nakaingon yun ko. Oh shit. Nalimbawot yun akong balahibo. Wa mang yun ko ni pugong kay Charlie. Wa ko nagpakitag pagbalibad maong nagpadayon na siya kiss. Hayang toong kamot ay gisulod na niya sa akong sinina. O hinay-hinay na niya og massage. Nga ko ba? Wala na ko'y bra. Mangwa na itabo. Nawala na yun ko og samot. Og sobra-sobra na akong gibate. Hingato din yung feeling. Naglalis pa kong konsensya. Kay nay mo ingon nga, okay ra kay nakahuman naman ko o pareho naman ming naitrabaho ni Charlie. Pero napoy mo ingon nga dili pa pwede kay dili pa mi kasama. Pero kung huna-hunaon, duha ka tuig pa ming magpaabot usa namo mabuhat tong ato. Kung hulaton gyud na ako ang kasal. Mong padayon na lang gyud ko. Wala na ipapag-papag. Dayon. Gibangon ko na ni Charlie o gipalingkod human. Iha kong gihubuan sa kong sanina. Mura siya nagtanaw unsa ba kay pila ka seconds pod siyang nahunong nga gitutukan lang ko. Human, iyahan na pod kong gikisan o gipahigdag balik. Nihunong siya galit og nitan-aw sa kong nawong og ingon nga I love you so much siya. Nitubag pod ko nga I love you to yan. Nikis na siya. Og naghinay-hinay na punagnaog iyang kiss sa kong liog. Pahingon sa kong dugan. Huwag ko kasabot sa kong gibati. Kaya murag nangurog akong lawas. Nga grabe yun nga di na ako ma-explain ako ang feelings. Giduot yun ako ng ulong Charlie nga gapanggunit ko siyang buhok. Ginaipit pa na niya siyang lips. Ako ang lipas niya. Og sa fingers ang bikas. Mura yung buang nga galit adlit adito sa idaanan niya. Samtang inapas na ako ang ginawan. Kadugayan, kaya nipaubos na iyang tuong kamot og nagunit na sa ibabaw sa kong shorts. Samtang gapadayon lang gihapon siya sa pagtula sa akong duga. Lahi yun ang sensation niya ako na-feel sa paggunit niya sa kuha. Nga niiktad pagani ako ang lawas. Kadugayan, kay gipasulod yun na niya iyang kamot sa kong shorts ug na siya giliog-lihog sa sulod. Kada tandog yun niya dito nga part, kamo iktad yun akong lawas. Perte ka strange. Ug kadugayan, kina-feel na ako na nisulod niya iyang finger. Nibalik na siya kiss sa kong lips. Kuman, nitutok sa kong nawong. Samtang nagpadayon na iyang kamot. Wa na gyud to na mao. Kay siguro apil akong nawong. Makita na gyud ang words. Nayaw ko no. Ni-plaster niya siya sa kong tiilan. O gitanggal na ako ang shorts. O pante. Hingon pa si Charlie. Nga i-on nato ang suga niya. Pero ako siyang giingnan nga ayaw lang. Hingon si Charlie. Nga sige na yan. Di kaayo maklaro. Pero nitubag ko niya nga ana lang lagi. Pero ni hangyo yun si Charlie. Mau ni sugot na lang po. Pagtalikod ni Charlie padong-on sa suga, gibunlot din ako na ang habol o gibulukot sa kong lawas. Paglingi niya, wa na siya'y makita. Ngayon si Charlie,
ay kalain. Ay tabo niyo eh. Nagkatawar na siya ug nagkatawa na lang pud. Ako siyang gingnan, nga inan bitaw kag ayaw giyon. Tubag pud si Charlie nga, magtanggalon pud kog snina. Aron duha na ta. Aha ka jud lagi. Ihang nawong kay yaga-yaga kayo, mong akong gikuha ang unlan o gilabay siya. Pero seryoso yun ay siyang magtanggal siyag sa nina. Kay gibuhat man yun na niya sa mismong atubangan ako. Nisyagit pa ko ana o gitabunan akong nawong unlan. Hangtod sa na-feel na akong nibalik na siya sa idanan. Unya ni sulod sa gibukot na kong hapon. Hagtob na kaayo ang buto-buto sa kundugan. Hingon si Charlie, hay nakaulaw dirayam. Kita raman to ha. Sa ani man lang gihapon ta mapadulong. Gigitig pa ko niya aron matanggal na ang unlan na gitabon sa kuno. Kung ingon si Charlie, makigdungan ta sa honeymoon nilang Alpha para classmates ato ang mga anak. Dahil ni katawa siya, pero gitubag na ko siya nga di pa ta kasaloy. Ingon si Charlie nga dito man gihapon ta padulong. Nikalit na siya kahilom samtang nag-smile ng nagtanaw na ako. Niingon nga thank you ya. Nangutan ako nga no. Ana siya nga ani sa pagsalik. I love you. Love kaayo ti kaya. Tubagpod ko nga I love you to ya. Dahil nikiss na si Charlie na ako o kudugayan, nagpaibabaw na po siya sa ko. Na-feel na nako ang iyahang kagahion. Nagpaubos na iyang kiss o anam pong natanggal ang tabon sa mga lawas. Gibalik niya ang nasugda niya hangtod napot siya sa puso nako. Ug iyahang kamot kay nag-una na pod sa ubos. Nibalik nagkainit akong lawas. Niplastar na siya sa kuntilan ug nagtanaw sa kuntibok lawas. Pumanis man. Sa unang higayon po nakita na ko na iyang tibok lawas na walay suot bisan isa. Dati gipangandoy ra nako tong lawasa sa layo nga nagsuot nga jersey. Pero ato nga time na nagyod sa akong atubangan. Dayon gisugda na niya kiss ang ako. Di pa ko komportable sa ing ato ug nanlimbawot yun akong balahibo pag dapat siyang tila sa ko. Ug nagdula-dula sa ko. Gidungan pa na niya pag inserts yung fingers sa ko. Mura na yun kog buang nga naglitan-litan. Ing ato di ay. Bantog daghang na adik sa in ato na binuhatan. Kaya ing ato di ay ang feeling. Gipatong gina niya akong duha ka tiil siyang abaga. Ug dugay pa yun kaayong naundang dito. Nag-enjoy siya sa kada reaction sa kong lawas nga kadalihok siyang dila. Hangtod sa nihunong na siya og nibalik pataas. Medyo nangilngigan pa ko kay syempre gidula-dula niya sa ubos siyang dila. Unya iyang gikis balik sa kuha. Hakakalagin. Pero in ato magyudi ay ang sequence para enjoy ang love making. Bitaw. Dayon, nigda na siya og niingon nga dulaan daw siya. Unsabay alamag na ako sa in ato taon. Habuing yun si Charlie. Pero siya pa ni nagtudlo na ako sa buhaton. Medyo giluod pa ko ato sa una. Pero pagkitaan ako sa reaction ni Charlie, samtang ginabuhat na ako yang hinaing. Dito ra na ako nasabtan, nga part ko dahito siya para sa satisfaction sa mong partner. Nagdugay pud ko dito, taman sa ginam-anam ko niya og pataas. O gikisan ko niya og balik. Siya na po dayon ang nagpaibaba. Og padayon lang gihapon siyang nikis. Gihonghong na siyang iyahan na daong isulod. Nitubagi rapod ko sige. Gidula-dula pa niya na sa entrance. Human na gitok-tok na yun.
Kikisan ko niya og pagduot pa lang gani niya gamay. Kinasakitan nako. Ingon siya nga sa sugod ra daw to. Gikisan na pod ko niya pero samtang gianam-anam niya kay sakit gyud ako ang na-feel. Kada lihok ni Charlie kay sakit gyud akong nabatian nga kadugayan gyud kay nitulo akong luha. Ningon pa na si Charlie nga sorry ya. I love you. Tubagbod ko nga I love you too. Ipadayon lang. Sumoto nga gikisan na niya ako mga mata sa kada mitulong luha. O gihinay-hinay yun niya iyang lihok. Kayo tong first time eh. Nakaingon yun kong mao na to ilang ginaingon na murag langit nga mura naman gani gi-slice akong pagkababae. Nagsagol ang sakit ug lamig. Wala yun niya girash kay naluoy siya na ako. Inosente kay ko atong mga butanga. Pero unang beses na ko tong nakita sa manggawa sa lalaki. Kaysa kung puson man niya giputo. Kapila pa na usban, usa yun may nahuno. Dahil nihigda na siya sa kong tapad, ug nagtakilid nga nagtanaw na ako. Nitakilid puto, ug naghapol. Hingon si Charlie, nga salamat ya. I love you so much. Dayon kikisan ko niya. Itubagpod ko, nga love pod kaayo ta kaya. Dayon gigakos na ko siya. Abi na ko og daghan nag-experience si Charlie kay expert naman kayo. Hawod naman kayo. Pero ingon siya nga first time pa daw niya. Dili unta ko mo too. Pero ingon siya nga first time jud daw niya. Nakakita lang daw siya o giawat ra daw niya. Mas gikilig og maayo, kalimpyo gid ni Charlie. Istorya pa mi, human kay nga tulog. Pagkabuntag kay nakamata lang gihapon mi sa alarm sa akong phone kay wa lang gihapon ako na off. Ngon si Charlie, nga good morning my general. Tubagpod ko, nga good morning lieutenant. Hana si Charlie, nga one more. Tubagpod ko, yaks, nanganan. Sumoto, nga nangaligo na midaan, usa yud may nanguli. Abi na ko og manakayan pa mi pauli, pero naaraman day didto ang motor ni Charlie sa kilid silahang balay. Ginabilin raman day niya didto sa lungsod kada report niya sa kampo. Siya pa na ang nagtaod sa kong helmet, usa may nang lakaw. Makapungkol di ay kung may love. Nangapi pa miana sa palengke og namalit og pwedeng dalhon nga pasalubong na pagkaon og mga lutuonon para sa among balay og para pod silahang Charlie. Sa naa nami sa dalan, wala na ko'y kahadlok mo ako sa iyahan. Usahay kay maglangay-langay pag yun na siya drive na magwanhan lang unya iyahang kamot kay ginapatong sa kong kamot nga naa siyang tiyan tapit. Makusian lagi na ko na kay makuyaw-kuyawan magud ko unya siya kay kumpiyansa ra kayo. Dayon pagsulod na namo sa mong barangay kay giingnan nako siyang ipahunong ra ko sa kalsada. Pero gisulod gyud ko niya largo sa moa ug didto gyud na ni hunong sa mong gate. Wala to'y abiso nga pagkauli namo. Mayo na lang gani kay nadi akong mama ug papa sa balay. Si Charlie ang klase sa lalaki nga permanenteng magtuman siyang gusto basta kay paminaw niya na siya sa katarungan ug mao ang dapat niyang buhaton. Bisan pa og kapila ko moingon nga dili or ayaw, ipadayon gyud gihapon niya na kung mao ang tama. Usahay pod wa nay pananghiray o wa nay pahibal-anay sa plano, labi na og sure siyang mobabag ko. Ato nga kabuntagon, nanuhod na siya sa kong parents. Samtang nagatubang may upat didto sa conference og ni Charlie kay halos wa na ko katingog og naminaw na lang ko sa ilaha. May na lang gani kay pareho naming nakahuman og eskwela og naay trabaho ni Charlie. Kay kung dili pa og ato ka rush iyang binuhatan, mapuspusan yun may binughang ipil-ipil do. Bitaw. Sa moto, nga gipahibalo niya ako ang parents nga nag-propose na siya sa kuha.
o gidawat nako siya. Gipangayo niya ang blessing sa akong ginikanan og nadawat yun niya. Gitarong may istorya sa akong parents kung unsa ang kami nyoon og unsa ang mga obligasyon o responsibilidad nga nagpaabot sa mua. Nisanong ra pod ming duhang Charlie. Giistorya pod niya ang panahon nga kinahanglan namo paabuton og ang mga tagsa-tagsang plano namo sa maabot nga mga tuig. Wa ra man po'y maot nga istorya akong parents og naingon ra sila gnaara sila permi nga mosuporta sa mga plano ni Charlie o kung asa mi magmalipayon. Dito na pod mi nagluto og namahaw sa balay og pagkahuman namong panghipos kay gidala pod ko niya didto sila. Pareha sa gibuhat niya sa balay, gipahibalo pod na niya ang among mga plano sa iyang pamilya og pareha pod sa akong parents, tanan sila nagpakita og suporta sa mua. Isa sa nakaistorya namo ang iyang lola og mao gyud ang nitatak sa mong duhang Charlie na pahinumdom. Sa katigulangan daw, bawal ang puros ka manghuran magpares. Kay sa ilaha pang term, magpatas anay ra daw og ihi. Ang bot niya ipasabot kay magpataas anay raming duhang Charlie og Pride. Pero maayo na lang gani kay sa sugod pa lang sa mong relasyon dati. Nasulayan na namo ang kasakit nga epekto sa mong duha sa pagpataas na mong Pride. Og dito pa lang, naa nami nakat-unang duha og nanaad naming di namo pasagdan nga mousab pa. Human na mo silang Charlie, kay dunga naming nanggawas paadto sa mga barkada nga nagtigom na dahi didto sa balko nilang Alpha. Layo pa lang kay mailhan na yun namong kami ilhan topic. Lahi sila mga libak kay pinaatubang yun. Mga dagko kayong tingog og nagchant pa sila ga next in line na yan. Hangtod sa nakalingkod ming duhang Charlie. O gisungog na may anak nila kay lagi may hapit kaming duha sa lungsod og wala ni diretsog uli og nabuntagan pa siya. Grabing pangatawa sa mga barkada o grabing panungog nila namong duhang Charlie. Kalagi. Perting inita sa kong nawong sa kaulaw. Lain ra ba yun ng guilty ta kay bisan unsaon na tog tago-tago kay mahalata yun. Pero ingon gani sa phrase nga if you can't beat them, join them. Sure kong ako'y mabuhat bisan pag mag-deny kog taman. Mao ako ang gipataas sa akong kamot nga naay suot nga singsing. Naingon ko nga puslan mang didto na may padong, okay ra siguro ang i-advance no. Nisamot sa nagkasamok ang mga barkada o grabe yun noon namong kinatawanay. Ginasungog po namo si Trina ug Ayan na isulti na ligay ang ilahang mga hidden feelings. Kay halata naman kaayo silahang mga liho. Nisamot yun na silag pamulang duha, pero ilahag yung gipugos og simang ang topic. Pero confirm na yun nga nagtinaguanay ra day silang duha og feelings pod. Dugay pa kay mi didto na human og sungugay, og kilom-kilom na mi naundang og nangulit. Pagkaugma sa buntag ato kay kuig ni Charlie nga nibalik sa lungsod. Gibilin ra namo na ang motor silang balay og ninakayan na mi paadto sa syudad og gihatod na nako siya sa airport. Ingato na yun ang dagan permi mong di na kayo sakit ang tan-awon siyang maglakaw palayo. Kay sayod naman ko nga sa kadata likod niya nako, kabalo man kong moabot ang adlaw nga naay siya nga maglakaw pabalik paingon sa kuha. Kapila pa niaging break si Charlie og pareho sa mga niaging paguli niya. Wala gyoy oras nga masayang kay magsigi man mi og banding kauban ang mga importanteng tao sa amuang kinabuhi. Isa ka tuig siya sa serbisyo human siya nagpa-signify para mo training og SROC or Scout Ranger. Hilig siya mga challenges maong gisuportahan ra nako siya sa iyang mga gustong sudlan og buhaton. Pila pod ka bulan usa siya nakagawa sa training. Ug sa atong mga bulana nga nagpaabot ko sa iyang pagbalik, gi-focus na ako akong kagalingon sa review ug ni take og exam. Pagka-August ato sa parehong bulan nga pagbalik niya, nigawas pod ang result. Padayon ang mabungahong tuig namong Charlie kay nipasarman ko sa civil service exam. Bulan pod to para i-celebrate namo ang amuang 4th anniversary. Mong nagkuha mi og 3 days og 2 nights travel package sa usa ka iladong laaganan sa nasod. Human namong nasulayan ni Charlie ang out of town nga travel nga kami lang duha. Na-realize namo nga mas maayo sunod
nga makauban na namo ang barkada para mas bibo. Nasundan na yun hinoon na perme. Nga kung makabakasyon si Charlie, kay ginatuyuan na mag-leave nga mga magbarkada og atulpod og weekend usahay og magkuyog ming unom nilang Alpha, Lima, Trina og Ayan. Nagkauyab na silang Ayan og Trina ato. Ambot kung giunsa nila pagkauyab duha. Usahay pod kung interesado ang uban pang barkada namo kay manguyog pod. Nabalhin day siya kadugayan og unit og wala na siya sa Luzon, mong dili na kayo layo sa kuha kung makapas na siya sa trabaho. Sa mga to nga pagka 5th anniversary namong Charlie nga iyahang giregalo sa kuha, kay ang deed of sale sa usa ka lote sa lungsod ol silang balay. Nagpalit day siya para daw mapatukuran na namog balay, usa pa man ang amuang kasal. Kaming duha ang nagplano sa layout sa balay, ang mahimong designs, mga materyales ug uban pang gikinahanglan. Ni counterpart pud ko sa gastos kay naa naman pud ko'y tigom ato. Dili man ingon niya dako akong ambag kay mas dako man siya gisweldo kaysa nako, pero at least nakatabang pud ko financially. Ang ako ang papa ang nagsigig monitor sa trabaho kay parehom man ming Charlie nga wala didto sa lungsod. Pila pud ka bulan ang gidagan usa na human amo ang balay. Then hapit na mag 3 years ato si Charlie sa serbisyo. Christmas break sila ni Saka og pamalayes sa mua. Di ra yun mayabo ang sabaw kay baktason raman ang amua og ilaha. For formality na lang yun to kay kami mang duang Charlie ang nagplano sa mong kasal yun. Igo rato siya sabot para pod mahibalaan sa pamilya namo ang mahimong dagan og para sila na lang pod ang magpahibalo sa mga kaparintihan. Nasabutan niya sa dakong simbahan sa syudad ang kasal. Sa hotel ang venue sa reception. Ang pizza kung kanus ay pahigayon og uban pang gikinahanglan hisgutan sa parehong pamilya. Panagsabot to sa pamilya pero naa didto ni apil sa tapok amo mga barkada. Mga brothers and sisters from another mother lagi daw. Human sa pamalayi, kaming duwang Charlie ang namalit o mga gamit sa balay nga kinahanglanon namo sa pagsugod inig human sa kasal kay gusto namong didto namo largo og puyo. Nagkuyog mi sa showroom sa iladong kumpanya sa mga appliances o furnitures ni Charlie. Usahay mag-uyon among gusto, usahay pod kay laylahe. Og para masital menduha, mag-jack in poy na lang min dito. Mga tawa na lang god ng mga mag-assist sa mga dito sa sulod. Og samtang nagkadol ang pizza, gianam-anam na pod namo og prepare ang mga kasal sa kadahigayon nga makauli siya. Parehong bulan to sa mong birthday, February. Month of love maong puno gyud may gugma. Entrada pa lang sa bulan, gisugdan na ang pre-nuptial photoshoots. Mo ni ang audio recorded message namong Charlie nga gigamit nga background sa mong pre-nuptial videos. Gitoyo ni namo ang Taglish para masabtan sa mga bisita namong dili parehas namo nga Bisaya. Mo ni ang message ni Charlie. It was so surprising really how quickly and completely I became weak. Nagsimula tayo sa pagkakaibigan hanggang sa nagkaaminan. You asked me kung paano ko nalaman na mahal kita. You wondered why I chose you. Honestly, I didn't choose you. My heart fell in love with yours. My soul connected. Kaya kong sagutin ang tanong kung bakit mahal kita at kung gaano kita mahal. But I'd much rather spend the rest of my life showing it to you. More than 5 years in the making. Ang daming twist and turns ng kwento natin. Naging tayo, nagkahiwalay, nagkabalikan, and look at us now. We are ready to open a new chapter of our lives. Ang daming characters ang naglabas-pasok. But we are the main characters of our love story, who never stop making it more exciting in every episode. We are my favorite love story, and I wouldn't have it in any other way. You gave my life a different meaning, from surviving to fully alive, from ordinary
to extraordinary. You are both my excitement and my peace. You set me on fire and calm my soul. In you, I have found adventure and hope. In the coming days or weeks, months, years, and eternity, I do promise to love you without end, to accept you without question, to support you without fail. I don't know where our path may take us, but I believe that together we can conquer all that may come. Through sickness and health, good times and bad, sunshines and rainstorms, I'll be there beside you. I don't know what tomorrow may hold, but it will find me holding you. I love you so much. Grabe jud nga makatulo og luha nga paminawon nga message niya sa kuha. Labi na itong gi-record na nga puno og emosyon niya ang ginaistorya. Ang kada words kay pinili ug kabalo gyud kong kinasing-kasing. Ug mao po ni akong message sa iya. Pinangarap lang kita dati. Tinatanaw mula sa malayo. Naalala ko pa noon, madalas kong kantahin ang kanta ni Ronnie Liang ng Ngiti kasi feel ko yung lyrics. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Akala ko noon hanggang pangarap lang ang lahat. But God knows what is best for us. And He knows that you are the best for me. Hindi lang bilang isang kaibigan, kung hindi ang maging kapareha ko habang buhay. It's a life of wonder with you by my side. From joy in the ordinary to creating our own extraordinary. We are together and I'm so thankful for you. You love me in the ways I knew I needed and all the ways I didn't even know to hope for. In you, I have found my greatest adventure, my ease, and my home. In us, I have found my forever. Bago ka dumating, love stories were just words on a page. Pero ipinakita mo sa akin na kahit yung mga fairy tales ay kumukupas kapag inihalin tulad sa realidad. So thank you. Thank you for showing me what it means to be adored. What it means to cherish. I am grateful to you for us and for all that you inspire me to be. I know, hindi lang ako at yung pamilya mo ang nangangailangan sa'yo. Kailangan ka rin ng Pilipinas at nakahanda akong tanggapin at unawain ang kaakibat na responsibilidad na maging asawa ng isang kawal na tulad mo. Dahil mahal kita yan. I can promise na there won't be days without rain or times without trouble. But I can promise that you will never have to face any of it alone. On those moments of weakness, when you doubt your strength, just look at your hand and remember those places between your fingers is where mine fits. Bad times are good, heartaches and blessings of the heart. My hand and soul will always find yours. For as long as this life allows and into the next, I will love you unending until the sunset of time. This I promise you, yeah. Ang nahimo din concept sa sugod sa mong prenuptial video kay Friendship Turn to Lovers. Apil yun among mga barkada sa shooting ay. Samo kay kaming tanan. Og tinuod yun na samtang busy ka, mulabay lang mga oras nga di nimo mahibalan. Pareho ming duhang Charlie nga left and right ang ipang buhat. Iyahay og follow up sa tanang kinahanglanon. Mga importanteng tao nga gusto namong makauban sa adlaw sa mong kasal.
hangtod sa naandam na namo ang tanan. Grabe yun to nga gusto namong Charlie, pero majority yun sa expenses kay iyaha ug sa iyahang pamilya. Adlaw usa ang kasal kay naami sa hotel. Excited na kaming duha. Apil pod ang mga taong parihong nagmahal sa mua. Wa na mi kaayo nagdugay og pangatulog kay aron ini kaugma. Di mi dukaon sa espesyal nga adlaw sa mong kinabuhi. Sumoto nga buntag sayo ato. Pagbangon nako kay gihapak pa nako kung nawong kung makaramdam pa ba. Pagka-feel nako nga sakit, nagmatag yun ay ko ug wala lang ko nagdamgo. Kasal na namon Charlie. Human og pangaon og tanan-tanan, gi-make upan ako og sugod. Mura gyud kog prinsesa eh. Asikaso kaayo didto sa sulod. Daghan pod ang ka-video didto sa kuha kay para ma-appeal sa wedding videos namong Charlie. Hangtod sa time na para isuot akong wedding gown. Agara kay ko nga nakapangilid yod akong luha. Giagian pa ko sa akong mama og papa didto o giingnan ko nilang malipayon kay sila para sa kuha. Naguna na sila tanan ngadto sa simbahan. Human sa tanang preparation kay ready nako. Soon to be wife ni Charlie. Ipasakay nako sa bridal car og samtang naa ako sa sulod. Gi-imagine ako sa nawong ni Charlie og sa mahimong kasal. Way samang kalipay yod akong gibate atong tungura. Wala nagdugay, nangabot na mi sa simbahan. Minuto lang na nako gatindog at ubangan sa nakasaradong pultahan sa simbahan. Walay words nga maka-explain sa kalipay nga akong gibate. Katumanan to siya nga adlaw sa akong damgo kay kabalo ko nga naghulat sa tubangan sa altar ang lalaking akong gipangandoy o gipangayo sa Ginoo. Dugay na ko tong gipaabot nga takna sa akong kinabuhi. Ang kanunay na akong ginaingon nga puhon, nahitabo ra gyud. Pag-abri pa lang sa portahan, nakita na gyud nako ang kanindot sa kinabuhi og sa gugma. Gikan sa red carpet, mga bulak sa palibot, mga importanteng tao sa mong kinabuhi ni Charlie, ang halandon nga balay sa Ginoo. Ang mga naka-uniform nga MIU nga nagunit og swords sa entrance. Akong parents nga nagulat sa tunga-tunga sa aisle ug si Charlie nga naa sa tubangan. Ug ubang butang nga wala ko'y laing maistorya. Kung di dalaygon ang Diyos ug ang iyahang mga buhat. Danisugod na og play ang kanta nga 1,000 Years ni Christina Perry. Samtang naglakaw ko paingon sa tubangan na ginahinay nagtulo akong luha. Grabe nga kalipay. Nangandoy man ko og maayong kasal pero sobra-sobra ang gihatag ni Lord. Mura og fairy tale nga kasal. Ug banhunon nga usa ka living hero nga nagsuot siyang uniform. Buotan kay si Lord. Kay di maihap ang blessings nga iyang gihatag sa kuha. Og isa sa pinakanindot nga feeling sa usa ka anak kay ang makitang malipayon ang ginikanan. Sa tanang smile sa kalibutan, ang smile gyud si mong mama og papa ang pinaka the best nga makita. Og mas the best pa kung ikaw ang hinungdan niini. Luha nga dala sa kalipay. Gisugat ko nila sa usa ka init nga gakos. Yatong taknaa, ihatag na nila ako ang kagawasan, isip usa nila ka anak. Ug ang pagtugot nga magtukod ko kaugalingong pamilya. Human sa pila ka tuig nga ilaha kong ginahatagan og kahayag, giamuma, gipaedukar, gitabangang makabot og maayong gugmaon. Andam na silang ihatag pod ang tibok nga suporta sa pag-abri nako sa bagong yugto sa istorya sa kong kinabuhi. Padayon ra jud ming naglakaw paingon sa atubangan. Nako sa walang kamot ni Papa og mama pod sa pikas kilid. Sa kadatikang nako, nagtan-aw ra gyud ko sa nawong ni Charlie nga nag-smile. Pero naapoy luha. Wala man ko nilingi pero kabalo kong parihan namo. Ang mga tao pod sa palibot kay nag-smile og malipayon. Mura bag ang aisle kay perting taasa nga paminaw nako kay dugay kay minaabot sa tubangan. Murag ni hunong ang oras nga dili na nako madungog ang tao o kasaba sa palibot. Hug pila pa ka steps na nako sa tubangan ni Charlie.
Ni-bless na siya nigako sa kong mama ug papa ug gidawat ko niya. Ni-bless pud ko siyang mama ug papa. Human, nangadto na mi sa tubangan. Pila ba ko katuig nangandoy kay Charlie? Pila ba katuig nga gipili nako siya? Kulang-kulang 15 years kay bisan sa mga adlaw na kami nanduha. Padayon gihapon kong nangandoy ug nagampo kay Lord nga sa kada umaabot nga adlaw magpabili ni ihang gugma ug respeto nako. Very basic nga definition sa kasal kay union of two hearts. Para sa kuha, ang kasal kay ang pagpangayo og bendisyon sa labawng makagagahom. Ang paghimo siya nga sentro sa gugma sa kaminyoon ug ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Halo-halo nga emosyon ako. Di masukod ako ang kalipay. Hangtod sa nanumpa nami og nagpadayon na yud taman sa nahuman ang kasal og nagkapinirmahay. Nahuman ang kasal og ang pag-recessional march na namo. Giharang na ang sword sa kada arch nga na-challenge. Grabe yun to ka-enjoy og napakita yun ni Charlie sa kuha kung unsa siya ka-warrior. Naay idon Zulweta mo ako challenge. Naay ginapa-push up og siya samtang na ako siyang likod. Naay 10 seconds na kiss. Ug naay ipakarga ko taman sa pultahan sa simbahan. Perti yung lipayan na mo apil ang mga tao sa mong palibot. Hangtod sa nakasakay na mi sa sakyanan paadto sa reception. Dayon mawala-wala ang smile sa mong duhang Charlie. Sige na niya og kisan ako ang kamot nga naay sing-sing og miingon na siya. I love you. Motubag rapod ko niyag I love you too. Pariha lang sa mga traditional na sequence sa reception ang nahitabo. Naisayaw, speech, kaon, toast, cake cutting, wedding games, ug uban pa hangtod sa human ra gyud. Pagsulod yun namo sa hotel ni Charlie, dali ra kay na siyang nakatanggal siyang sapatos. Og siya po dayon ang nitanggal sa kong sandal. Kabuutan na lang yun. Makapungkol yudi ay ning ma-inlove. Bitaw. Pagtindog na niya kay gikalit man kahakuan na niya kukos. Nakurat yud ko maong nakasyagit ko. Og dali ra kay kong nakagunit siyang liog. Gibutang ko ana niya sa tunga sa kama. Human gidat uga niya o gikisan og sma. Hingan si Charlie nga sugda na natog himo og baby. And then he smiles yan. Itubag pud ko nga moginhawa sa siguro tano. Garabing kapuyag yun. Sakit kayo kong bagta. Nikatawa na si Charlie og ningon. Nga sagdai lang ng kakapoy. Basta kay nahuman na ato ang kasal. Tubag ko nga, halagi. Di man di ay dali, kaslon og ingani. Pero nakarealize ko kung unsa ko kalipay og kablas. Motong nag-thank you ko niya. Nag-I love you sa kuha og nag-I love you too pud ko niya. Daghan pa yun may gistoryahan samtang naglingkod na siya og ginayhinay og massage siya kong bagta. Human ni pahulay may kadali og dungan naming naliko. Og tibuok gabiing gi-enjoy ang katumanan sa mong dugay ng pangalan. Human atong kasala kay didto nami sa mong balay na muyo. Na-arrange na ang ubang gamit na mo ato pero napay ubang gamit na ako nga wala pa. Samtang ipanghabwa nako ang mga libro o dating notebooks nako. Kay gipangdasok raman nako to atong nagpack ko sa balay. Kaya nako tong scorebook sa katong ako ang nagdala sa basketball league sa among barangay. Og si Charlie pa ang SK chairman. Gidala nako na paadto tapad sa iha sa sala. Dayon giukay na mo og gitan-aw ang mga matches sa ilahang team. Og tinuod yun nga si Charlie ang daghang points sa kada match nila. Bibo kay mi nga nag-recall kay makita pud biya ang mga violation dito. Maraming namalik sa time atong padulaa. Ug apil tong nang hangyo siya sa kuha sa may balon dapit na ako yun lagi ang mokomiti sa lamisa. Na-recall pa ang mga feelings ato ug unsa ming duha nga gatago-tago sa mong gusto sa usag-usa. Ingon pa si Charlie nga pataguan yun daw to nga scorebook para na siya proof ug moingon siya sa mga anak buhon nga MVP siya sa basketball sa Batanon pa siya. Sa karon, naa na mi anak og lalaki amo ang panganay.
Nakaunahuna akong share sa mong story. Kay nakitaan pud nako ang scorebook atong pagpang-rearrange nako sa mong gamit ni Charlie. Di mapulaan nga balik-balikon og tan-aw ang sulod, labi na kay daghan ang memories ato. Dili lang ang score gyud kundi ang istorya sa mong kinabuhi mismo ni Charlie. Na-promote na pud na siya og permi siya gaulian sa mua og makapasas siya. Bisan pila na may katuig, ang iyang kabuutan kay mas ni doble pa. Mao nang kanunay kong mapasalamaton sa Ginoo sa iyang kaayo sa kuha. Daghan kaayong salamat sa tanang ni uban sa mua aning istorya. Ladies and boys, mga bay ug day, dongan tag-ingon. Sana all.